Simultaneous backlash sa mga illegal campaign poster gilusad karong hapon sa interagency nga gipanguluhan sa Commission on Elections COMELEC sa Dakbayan sa Sugbo. Dili sayon ang pagpanangtang sa mga poster tungod kay pilit kini kayo o gikinahanglang paggamitan og pangkiskis arong hingpit nga malaksi. Bahad sa COMELEC sa tanang mga campaign posters nga gibubutang gawas sa designated common poster areas nga ilag yung tangtangon. Ano yung report? Nagtapok ang mga personnel sa DPWH o ubang mga ahinsya tubangan sa COMELEC office sa Dakbayan sa Sugbo. Una nilang girombo ang Barangay Pahina Central diin halos natabunan na ang palibot sa mga campaign posters nga gipamalit sa dili designated area. Sama nining skywalk di naputos gyud sa mga posters nga tungod sa kapilit dili na malaksi. Gikiskis pa kineron makuha pan anagyapoy nagpabilin hinungdan nga migamit og pintal ang mga baklaser aron hingpit matabunan ug malimpyo ang dapit. Gipang baklas usab ang mga dagkong poster nga gipangbitay sa gymnasium. Walay pili basta illegal nga gipamilit tangtang gyud. Kini ato ala gapatuman ra kita sa ato ang regulasyon sa campaign. Una nang gipadayag sa COMELEC nga tangtangon ng mga campaign posters nga gipamutang bisan asa. Human magsugod ang local campaign, higpit nga gidili ang pagbutang sa mga campaign posters sa undesignated poster area. Ato sang dadon diri sa ato ang opisina for atong kwanog usag disposal without the violating the environmental regulations. Samtang giklaro sa Philippine National Police ang ilang papel, maura ang paghatag og proteksyon sa mga manangtang sa mga posters o dili sila moapil sa pagpanglaksi. Bawal po sa amin, sir, yung makiisa sa aktual na pagre-remove ng mga posters and other election paraphernalia. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.